Padayon ang Pahimangno sa Kapolisan ngadto sa katawhan nga magmatngon sa mga kawatan. Nunot nini may pahigan og sub-sub nga information drive ang mga sakop sa Station 2 sa Lapu-lapu City Police Office sa mga pampublikong sakyanankan sa mga pasahero. Target usab sa mga kiriwan. Ano ang report? Sa VR Terminal sa Barangay Pahak, nagpahigayon og operasyon ang mga pulis. Nagkikistorya sila sa mga pasahero aron pahinumduman nga dili mo kumpiyansa. Posibleng target unya sila sa mga kawatan lakip na masakop sa Salisi gang. Nanghatag usab ang mga pulis og mga flyers. Karon mo ray uso sa mga Salisi gang. Pwera kayo naman sa bukid sa pan. Ma-aware man sila sir, labid nang inig-ingon na mo nga dapat karon kay ting Pasko man ron. So ting holiday nya, ting bonus, daghagkwartang mga tao, ana na sila mugara sir. Gimando ni Senior Superintendent Limil Ubon ang City Director sa Lapu-lapu City Police Office nga hugtan ang pagbantay sa madapit nga paborito usab nga target sa mga sakop sa Salisi gang. Ilabi na karon nga nagsingabot na usab ang bagong tuig. Samtang dunay awhag sa mga pulis. Kung manglakaw man ganita, pwede siguro dili na lang ta magsulubog ka ng mga gold. Nga na. O kung maglakaw ta, pwede magamit na lang tag cellphone siguro nga baratuhon para dili makakuan ba ang mga salisigang bitaw kaniya inindot kay cellphone.